Ha? Ang singalan, sir? Pope Alaba. Ay, wala na ni sir. Wala pa na ninyo. Balikin na lang, sir. Wala pa na ni sir. Dili na madawat, sir. Wala may kwarta, sir. Hey, sir. Kwarta. Sige lang, sir. Ugma siguro, sir. Ayo. Delivery, sir. Hindi mangalan ka na siya. Pope Alaba. Ano na siya, sir? Pila na siya? Pila? 021. 0.21 pesos or dollars? 1 peso dollars. 1 peso dollars, okay?